Ito, instrumento sa atong mga igsoon. Atong pamilya, atong mga higala, atong mga parente, kita ang galamiton sa pagsangyaw. Munang inon mo nga butbuton mo, tubag mo. Tuod sa buhi pa mo ito ko, mukaon mo ko. Adi na ta mo simba dire kay nagkapresitong itodlo. Na injikan ta sa mga pagtulunan nga wala masyubo sa kasulatan. Barugi ang kamatuoran. Samtang nagpaabot ta sa Ginoo, barog mo sa kamatuoran. Ay na mo sige bulubalik reliyon. Sa una ning balhin ko, nganuman, wa ako kasabot, wa ako kahibalo sa kaluwasan. Apan sa dihang nakasabot nako, nakabalo nako sa kaluwasan. Dagang reliyon ning ganin ako, ano ko eh. Pastor, palitan kag service pastor. Naay binulan nimo pastor, napay do ka sa akong bugas. O ka mainon ana, unya o makoy gidawat sa simbahan. Di ato ko dito. Pre, balhin ta pre. Na ako'y taksi ko mil bulan pre. Anong sige mata dire nga wa matay mo. Ang mga pastor linglahon, kamo linglahon, apan kay nakadawat ko sa saktong pagtulunan, barugaran gikan ni Kristo. Ayaw ni ibaylo kwarta lang yung pagtuo. Amen. Ha? Luwas mo siguro mo.